Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong adlaw. Gikan sa lawak balitaanan sa Star Radio Tayasan nga maoy tinumdaan sa mga labas ug tinud-anay nga mga balita. Matag karon ug unya. Kini si HANDOS 7 para sa HANDOS Balita. Duha ka high-value individual ang nadakpan sa drug bypass operation nga gipahigayon sa Police Station 8 sa Bacolod City. Nagpahigayon og drug bypass operation ang Police Station 8 sa pagpamuno ni Police Captain Melvin Mercado sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Syudad sa Bacolod ni adtong Oktubre 5, 2023 sa may alas 12 sa kadlawon. Sa maong bypass operation, nadakpan ang duha ka high-value individual nga si Leo Dungon, 36 anyos, residente sa Purok Boulevard, Barangay 13, ug Grudelin Camento Tapis, 19 anyos, residente sa Purok Nipson, Barangay Singkang Airport. Alang sa dugang detalye at tangi karong Lunes, Oktubre 9 sa HANDOS Balita sa may alas 7 hangtod alas 8:30 sa butag. Gikan sa lawak balitaan sa Star Radio. Kini si HANDOS 7 reporting.